alang kanato nakasinati niining mga gitawag og tuo-tuo. Sa una kuno kun mo ngudako gani ang buwan pakasal dayon. Apan karon inigdako naman sa tiyan, pakasal dayon. Adunay mga tuo-tuo nga ato ang nasaksihan o gani ang uban misunod niini. Dihaylain akong nasaksihan human gayud sa misa sa kasal, nahibulong ko, nakuyawan ko, kay naglumba og dagan ang gikasal, ang bride ug ang groom padulong sa gawas. Kaya ang ila di ang tuo-tuo, kinsa gani ang mahaunag gawas, maoy hawd sa ilahang relasyon sa kaminyoon. Ang nahitabo hinuon, nauna untag dagan ang asa ang bride, sus natumba man duol sa pultahan. Anihilak na lang hinuon, kay nauna naman niya ang groom, ang lalaki, o nahimo hinuong katawanan ang maong hitabo. Sa atong ebanghelyo karon, gipadayag ni Kristo nga dili lamang sa pagsunod sa balaod, kinsa maoy gihimo sa mga Pariseo. Ang ilang gitagaa gibugaton ang balaod sa Dios, dili ang Dios sa balaod. Ang Dios nga sa balaod nagpadayag diha kang Kristo, I desire mercy, not sacrifice. Kaluoy labaw pa sa sakripisyo nga gihalad. Sa ato ang dagan sa kinabuhi, mga igsoon, atong tan-awon ang atong mga pagsunod sa balaod. Kung kini nagasubay ba sa espiritu sa balaod, nga mao ang kaluoy sa Dios. Gipadayag sa atong ebanghelyo nga si Kristo mitugot sa iyang mga apostoles nga manguha og mga uhay, mga kanunon nga supak sa balaod niadtong panahon sa adlawng igpapahulay. Gipadayag ni Kristo niining atong ebanghelyo nga siya labaw pa sa balaod ug nga siya ang Dios nga nagpakatao, ang Dios sa kaluoy. Hinaot sa pagsunod kaniya, ato sab mapalambo ang maong kinaiya sa pagkamanggiluyon. Dili lamang sa masinugtanon sa maong mga balaod, kundili sa maluluyon sama kang Kristo. Amen.